three important reminders driven by atong memory in memorial ni Saints Peter and Paul. Daghan ang nitambong sa misa sa San Pedro Cathedral Parish sa Davao City kaganyang buntag. Gatusan ka mga deboto ang niduyog sa ika-178 Parochial Fiesta ni Senior San Pedro. Naghalad sila og pag-ampog pagpasalamat. Usa sa mga deboto ni Senior San Pedro ang 71 anyos nga si Edna de los Santos. Kapin-unom ka dekada na siyang deboto. Nagtuo si Edna sa Milagroso ni Senior San Pedro. Kung nasunugan mi diya sa may Rizal, si San Pedro nag-ampo gyud kay Senior San Pedro. Wala yun, apilang among balay. Deboto sab ni Senior San Pedro ang 66 anyos nga si Rosalinda Habunillo nga taga Trading Boulevard sa Davao City. 32 katuig na siyang nagserbisyo o nag-alagad sa San Pedro Cathedral Parish. Giampo sumala niya kang Senior San Pedro nga mulampos gyud sa college ang iyang upat ka mga anak. Karon mga professional ug doon na kini mga trabaho. Busa nagpasalamat siya sa grasya nga gibubo sa iyang gituohan nga patron ngadto sa iyang pamilya. Tagaan lang kog maayong panglawas, makit peace of mind o kalinaw sa tibuok Davao ingon man sa Pilipinas. Ang 73 anyos nga si Antonio Valdehueza bisan og naglisod na og lakaw naningkamot gihapon siya nga makatabok sa kalsada aron makasulod sa San Pedro Cathedral. Dugay na sab siyang deboto. Ampo lang sa Ginoo. Luyo sa dagsang sa mga tao sa San Pedro Cathedral Parish nga niapil sa Santos nga misa, hugot hinuon na gipatuman ang seguridad gawa sa simbahan. Anaa ang presensya sa mga pulis ug pulis auxiliary. Doon na say giandam ang simbahan nga libreng paniudto. Kapin 2,000 ka food pack ang ipanghatag human sa misa. Aron masigurong hapsay ug malinawon ang pagpangapod-apod sa food pack, doon na ipanghatag ng food stub ang taga simbahan. Alas 11 sila magsugod og hatag sa food stub. Unang higayon nga gingon ani nila ang pamaagi sa pagdistribute sa food pack aron malikayan ang kagubot ug pag inilugay niini sama sa hitabo ngadtong mga niaging tuig. Usa ka tawo, usa ka stab ang gipatuman. Para mahanay ang kanang panghatag gani kay gubot mangud kayon kung diretso gani maglinya dito. So gihanay ni Monsignor mga nagkuan sa mga jikiki nga kailangan magamit og kuan stop para makontrol ang tao. Gipangunahan ni Most Reverend Romulo Valles sa Archbishop of Davao ang Santos nga misa. Lahi-lahi man ang rason sa pagtuo sa mga deboto, apanisa lang ang sigurado kinasing-kasing ang ilang pag-ampo o pagpasalamat ang Senior San Pedro. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.